Masal na punta ni kay pamugas ba. Kailan natin parikim ron. Sudan sa balay eh. Pang! Ay, manilhig na puntaan eh. Dahil na pagkik siligon ka ron. Hoy, pre! Oy pre, asa ka to pre? Manilhig lagi ko pre ito sa amuang area kay daghan na kitong sagbot pre. Ay, asa man ka? Mamasol lagi ko pre, may panoodaan pre, pamugas. Ano ko na kay sudan basta kung unya dalawon sa kong asawa ka akong anak pre. Okay, mamilhig ito kay bagnot kay ba dugay-dugay na kuha ka to sa area lagi kay bagnot kay to na sige siligan sa ako dito pre. Yeah, boy. Pre. Oy, Kaya, pre. Oy, sa pre pre. Di ba ato ba? Nagbago na ka pre? Oh, always bago na ko hagbay ra. Ako pre, bago na pud gani ko pre kay Ano naman? kapoy naman ko pre, gasto naman gun. Ako po pre. Mas may bitaw ni pre nga magbago ta kayo. Lagi? Na nani. Ya sige, ato sa to. Sige, Oh, mamasol ka. oh sige pre. Sige. Ay, isa. Urag sayo pa man ron ba? Bisan alas ko manilhig, tan-aw sa ko ni pare Jun o masolbi, di ba? Ganahan di kong tanong na mamasul ba? A few moments later. Kan tatag makuha niya. Ayaw, di ba? Kalo, mapuwas kalo uy. Uy. Ay, sakto. Naiisda dito, ara. Diri ako masol, tika. Oh, sunod eh. Dahil na niya. Sunod. Ako rin pinas daw. Wow. Barilis. Uy, tuwara si pare Jun. Namasul gidayo. Magyapon ba yung sulod niya, day? Kuha na gisa na. Uy, magdito eh. Saan eh? Saan di ka masulod ha? Karoon ka. Barilis yun eh. Uy! Usa mo yan? Usa mo yan ipasulan? Na! Mo lagi na ba? Ingon nagbago na. Ano di ka makuha? Nakuha ang isda. Doon pa yung kabuk. Bebe, tanawon ako. Laruhon ako. Pre! Uy! Pre! Sasaba, pre. Saba, kaya ko kanyang bulinaw, pre. Oh, barilis. Sa... Ayun naman, nagbago na ka, pre. Pre! Unsa man yung ipasulan diya? Pre, unsa di ka? Barilis na, pre. Bao lagi na ron ba? Ingon nagbago na? Pre, gibira na, pre. Okay, tatawa mo na. Pre, isda diya. Pre, wala man na. Bebe, bebe. Ay, sabay, ay, tugawa ba kami di makuha? Sus, ginoo. No. Pre! Asa may isda daw na, pre? Wag ka kita. Asa? Nonsa namin taong ka, pre, oy? No. Nara, oh. Napay lamas kauban. Wag ka kita na. Wag ka kita. Barilis. Nga napay tomatos. Sus, ginoo ko ni mo, pre. Sige, pre, tiwasan na, pre. Maniling na sa ako, pre. Sige, balik sana ko ni. Kaya sayang, paslon pa na kukuha. Balik ko drin niya ha. Kaya magkilaw ta ni. Oh no. Sus, abi man ako nagbago ning tawhanan, eh. Ingon po siya nagbago. Sus, manilhig na lang ko. Magi kuha eh. Di man pa ako ng paunoy. Wala na, di na makuha ng isda ni. May pay uli ato ko kaparikim. Tabang ko dito manlihig niya. Pot na jug ko. Uy. Naradi akong gipangita, oh. Magini ang kuan ba? Ayaw ba? Oh hell no. Gimingaw na jud ko ani ba? Sige lang. Hindang naman gud ko ba? 1 hour later. Sugdan na ako yung trabaho kay. Ayaw ba? Para mahuman ko dali. Hugaw na kaya akong area. Kaya mahurot yung sagbot, uy! Nga
Na. Lala. Tahanan. Adik mo. Tahanan ni. Wala na tahanan ni. Na. Buak na. Tahanan ni. Na. Lala. Tahanan ni. Inom ka pre. Magbago na ka pre. Lala. Lagi ka pre. Taka-taka naman ka pre. Ay, oh, pre. Di ba na ako pagsilig pre? Huwag ka maging sangkot si Baba pre. Ano pre? No. Sagang isangkot. Dali, pre. Nya, dali ka kuha ito, pre. Pre, pero di mamaak ang isda dito pre. Ha? Di mamaak ang bulinaw dito. Kalilis. Ah, basi guay ba ito, pre. Dugay kay malipi akong area, pre ba? Ano? Naunsa no? Asa man imong kuha? Nanilhig dam ni. Wala din ka di maon yung Sparikim nanilhig na sa punuan. Si Jun, Spari Jun, adik. Sige magsuyog alkitran ni mga tawhan na gud. Tuon bibi. Uy! Pre! Oh! Pusa man! Naunsa naman taon mo eh? Oh, dai nga naman. Kumusta pre? O dyan mo ni undang ng disyon pre? Wala na eh. Undang na eh, pre. Undang na eh. Wala eh. Wala na gamit na pre kay. Undang daw! Mahalata ta na pre. Ginoo ko naman gagawin. Ha? Mahalata ta. Ako pre no? Dito sa tanood lang. Di ka naman ko diha. Wa ayo ayo. Ha? Giundang jud ko. Yeah, boy. Ano man? Nawa jud ay sa kinabuhi na pre, di maayo na. Tawa yan sa bawo. Ikaw? Imbes ka sa salog ka manilhig. Oh, nga, Manilhig pre sa punuan noon. Okay naman. Dato man sagot sa Baba daghan. Pre, kabalo ka. Pag dili mo sinigo ng sagbot na si Babaw, mga tagak na sa ubos. Munang kuwan mo yung sagbot ni Babaw. Sutok ba mindset ba mindset? Mindset di ay. Oh. Advantage. Asa pa yung nagsagot si Babaw? Ubos. O dito ka mo kusugot si Babaw. Kaya lamig jud mo yung pakong duha. Tas sa bahala mo doy. Ay ikaw bahala pug ka. Manglaba pa ko. Malaba ka? Manglaba pa ko. Pisa to, liya pa pre. Wala na ka na pre. Ay wala. Ako manggaling tudlo sa inyo ha. Ako po'y una magbag-o. Karon una ka mo karon sunod mo sa ko magbag-o. Karon Baba? nag-upgrade lang mi. Nag-upgrade mi. Napre upgrade na di ay. Kaya naman ko ang sagot to si Babaw. Di Kaubos man pa ngundi. Dito na ko na si Babaw daan. Ano ko lang dadaan magpasol. Namasol ko dito daan. Ah namasol mo ka. Namasol ko. Piyawag iping mo ka dapat masol. Dito sa among isdan. Ikaw, ako may ka pre. Manglaba ko. Kasi magpatabang ka. Ay di na. Patabang ko sa inyo ingana mo. Makulatahan ko sa akong asawa. Wala pre, kailan na pa na ka pre. Ay maglaba pa. Bagong buhay 2025 na bagong buhay na. Undang Ha? salita ni ka. Undang na mo. Lain o taraway. O pangan niyo nga hiwi na ng pangan niyo. Bahala mo Undang dahil. na, Manglaba pa ko. Sige, wala pa dito kay magtiwas ako glimpyo dire pre. At nangitas ako dito kuan na pud isdaon nga pasulon. Wala ta ba? Bago di siya pare. Yugi. Paminaw nimo. Halata nimo wala. Okay naman ba nang bago bitaw bay? Kanino ka maglabad siya. Laban naman siya bay sa una. Sa una di mo to manlaba. Magsige na to panlabag sa nina. Mangatag pa ganito. Abot lang ka karon. Tanaw na to. Silipo na to ta. Sige na ako. Aji pagbag-all mga tawhan na ba? Ay John. Namasol. Asa ka to namasol. Si paring Kim. Nanilig ko nung ay pero sa ibabaw sa punuan. Wala ka na mga bisyo. Aji ayo. Ako nang indang dyan ko anak. Kapag tiwas akong labad rin. Puti sa... Ano pinarimtan da? Kesa ha? 1 hour later. Ay! Isa lang! Manglaba pa ko! Ay, gabunon na. Lamig na kayo malaba ko. Nanglaba guys, pa yugi pre. Nagbago ang video ba. Kung pa okay na bay. Lamig sa pilis yung laba eh. Na! Na. Misa mo. Tamot! Hey, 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 tabangan ka na mo, pre. Kamu lang ka, pre. Masig na isa dia, pre. Ha? Kamu lang. Sige pre, manilig lang po ko dire pre. Ang laba. Hiligan ako pre, kaya hugaw pre ba?